labing at nindot nga balita, nindot ha, nindot pero burag bawas ni gamay. Nindot ni kay gipaybaw na kagahap ato pa man gahapon pa nato na gipaybaw pero karon ni epekto kaganihang buntag di magpareha hinuon ang os-os sa presyo sa krudo gasolina pero niingon ang Shell og ang kanang Caltic Caltic atos Caltic ang Shell baton pa na 23 ang ilaha ang os-os nila samtang ang ubang gasoline station 21 ra murag okay ra po kayo samtang ang gasolina 4.43 sa uban ang uban naapoy 6.50 okay kayo murag okay lang kamay ang gasolina pero dako ang krudo og os-os. Ingon ang mga tigpaniin ini nga sunod semana wa po'y siguro mo uminto na pagbalik tungod kay si McDonald nagminal dito na sad. Iya ko nung sulngon dito ang Hormuz Strait iyang babagag mga barko katong imbi aginod niya. Paggion ang mga international vessel nga maghakot og krudo gasolina dito sa Middle East matay. Murag wa may klaro kini human sa pahibaw ni US Vice President J.D. Vance nga ang 21 ka oras nilang negotiation aron pagkabot sa kahusay kalinaw way nahimo tungod kay di mo sugot ang Iran sa ilang mga kondisyones nga di nagyud mohimo og nuclear power plant matod pa sa mga atik paniin ka posibleng sunod semana mo balik na sa ning mahal ay man sa grabing excitement kay karong adlaw unta mo epekto na gyud ang napasar sa kongresong balaod nga tangtang ang excise tax or ipareduce or us-usan. Pirtin naghanang kuan ani kay murag magdungan-dungan uta dako-dako niya ha. Magdungan-dungan. Ang excise tax sa crudo 6 pesos. Ang excise tax sa gasolina 10. O kita to. Pero ang nakangilad ni ini tungod kay ang excise tax aning duha ka mga gamit kay mga sakyanan ay gihold man ni banga. Ngon ang presidente kagahapon kang hiyang gikuhaan lang ha dili gini ingong gitangtang ang excise tax aning LPG liquefied petroleum gas matay ang kusog mo gamit kanang daghang kay lutuonon magkahurot di kanang 11 kilogram cylinder bitaw ay mahurot na sa kabuan. Hindi rin, mabot uno kabuan. Apoy butane gas, kanister nga gamiton, wa po na i-mention, pero apel na sa LPG tingali. 3 pesos kuno kapin, ang excise tax nga gitangtang sa presidente, mukabat ig 37 pesos, batag tangke. Uy, umilami lagi ni. Ngag. Apil sa gikwaan o excise tax ang kerosene. Ay, wala may manoro maglag Petromax nyo. Ambo tungkol sa paggamit anong kerosene karon. Na may mga flashlights nga rechargeable na. Mo na ang excitement sa uban niingon nga piting dako ni kinapa may excise tax ng tangon. Wa man di ay lami. Instead ang presidente kagahapon nagjogging-jogging dito sa Malacanang grounds ha. Nang hagad pa sa mga sakop sa media o katong mga kritiko niya nga maging Chinese garter ang presidente. Pakita sa iyang hingpi kanang kunong kaabtik sa iyang panglawas tungod kay gipasanginan sa siyang isuon nga si Jaime Marcos nga sakiton na Bongbong Marcos. Oo ba? Tanawa o baga na kay kung mo. Jogging kagapon ang presidente sulok sopa nang hagad pag Chinese garter sa iyang mga kontra. Hey, naghanang amaw mga leader na turo na. Nagaging amaw. Samtang, isang yapos gasolina niya. Krudo, matod pa kagapon si Executive Secretary Ralph Recto, ang king sa value added tax. Kami nag-gimo na yung balaura sa una. Kaya senador pa siya. Matod pa gahapon, iyang buyag si Kongresista Leandro Riveste, iyang kababayan sa Batangas, ingon sa bata na yung trabaho niya ay pagbuot na mo dire. Naloko na.
Kini human niingon ang batan-ong kongresista nga anak ni Senadora Loren Legarda nga si Recto Cuno ang hinungdan nga nalangay kayo ang pasar dito sa ubos Bible na uranan pod nining suspension on value added tax sa krudo o gasolina kay duha man ning buhi sa krudo o gasolina. Apil maging kerosene, una ang excise tax, sunod value added tax nga 12%. Gipasangilan ni Congressman Leandro Ribeste ang iyang kababayan nga siya ay nagpugong-pugong nga ayaw ano yung ipapasar dire. Aretas lokal nindot sa nila. Ang MCWD, maagas ka diyot, dayon. Aton pa ni Mayor Mr. Archival nga ang pag-increase ko ng 23 pesos or 10% sa mga konsumidor sa MCW's tubig ha kanang pamaligo diha maminaw mong mayor. Ningon ang mayor nga i-hold sa na kay matay mosamot ka lisod. Ay, I'm sorry. Ang MCWD ni patuman sa ilang 10% nga uminto sukad adtong Abril 1. Kini human sa resolusyon nga giprobaha ang ipangamanan ni Konsehal Winston Pipito nga naghangyo sa MCWD nga ayaw sa nagipatuman kay pirti nagyong pagkakrisisa. Pero si Mayor Nestor Archibald kon niingon nga kon mabalangay ang pagpatuman ning pag-uminto sa MCWD mosamot kad lisod ang panudlanan sa maong water utilities. Ang pangutana nini tagpila man ang inyong makaligo kada adlaw. Aron magkadaginot kaligo na mo kausas-us ka semana. Hello, kana. Kani mo inindot balikan unyang taon-taon. Ang mayor, I'm sorry, kanhi mayor. Unya karon kongresista. Ang kanhi mayor nga si May Bibi ko gipulihan sa iyang May Bibi ko. Nagbaylo silang pwesto si kongresista Ahong Chan o si Mayor May Bibi ko Cindy Chan. Hello, kana. Di ay iyang immediate nga ambot unsay pasabot aning Ahong aning iyang immediate. Mando sa dinalian nga pag-imbestigar ni atong pagpanghatag og assistance to individual in crisis situation nga tag 5,000 gikan sa DSWD nga matud pa gidonate na or gipadonate ang uban ini nga gikan 5,000 3,000 ang ipadonate para kuno sa bayanihan road concreting dito sa Olango Island. Niingos ako nga palihog ko be dalian ang inyong investigasyon kay matud pa niya ang resulta niya sa pag-imbestigar iyang i-post sa Facebook. Ito pa ang hukmana ni Ahong na sa Facebook. Wa ba kakakaog butitin bitoko ni sa Ahong? Tanar ako ni mo. Wag ka ni magkuhan, wag ka ni magkaog butitin bitoko. Dili butiti. Kagapon ang nindot nga balita sa Kapitolyo kani padung na ni pero gapon gipatawag ang sa gobernador ang ni Gobernador Pambalik 4 ang mga accredited organizations, associations sa nagkalain-laing local farmers og mga mananagat aron hisgutan ang mga gipangkinahanglan nila nga og unsa po ikatabang sa probinsya usas dakong nahisgutan niini og ipatuman gyud ang mga water impounding facilities kanang posibleng mga mini dam aron kuno matud pa magamit gyud ang mga maong tubig sa panahon nga ting-init magamit sa mga umahan aron ibisbis sa ilang mga tanom. Samtang ang mga mananagat posibleng daghan kayong mga mahimo ng mga proyekto sa province pinaagi sa fish cage, fish pen og ubang mga gamit sa pagpanagat aron dunay panginabuhi ang mga mananagat og stable po ng supply sa isla dili na gyud mo magsigig kaon og buwan. Sa katapusang higayon atong pagpakas Tomas Osmeña. Kumani burot. Ay burot.
Dili ni burot ang kilid niya. Human ni burot ang dako kayong gasto paglabas basura dito silang Jimbo Burgonya. Paldo Jimbo ano yan? Turnay, may buntang ni mo. Matod pa Tomas, andam na siyang mutabang pag sulbad ining krisis sa basura. Iya ko tabangan si Minister Archibald aron ang dako kayong gasto sa paglabay basura mo gamay ra. Okay ka mas, okay ka ha? Kadugay na ni problema karon nakagiuna gini mo ang bot-bot ni mong mayor of the night, feeling mayor pagyug ka. Kaya kuno kani og mahitabo nga mo gamay ang gasto posible dili na ni ilabay dito sa Luginsan, ari na ni abalik tingali sa Binaliw. Ang pangutana si Tomas Osmeña kay nakapaldo naman ang iyaha. Si Jimbo Burgonya, di ba ka mag-uol, nga nawagtang pong iya, ha? Yan, nindot ay, ha? Nindot ni, bate. Kamoy paminaw, nindot pa ni, or bate. Ang Department of Agriculture and ang iyang usa sa mga bureau, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, doon ay gigahin nga 75 milyones alang sa fuel subsidy sa 15,000 ka mga mananagat tibok nasod. Kamao baga mo ihap ni Department of Agriculture Secretary, no? Atod pa, andam na sila. Og pondo, aron iapon-apon sa mga mananagat, nga 15,000 ra kabuok ang iyang hatagan og hatagan niya og hinabang para sa mga pagpalit og gasolina sa ilang mga makinas pampot. Ambot og kamaubang mo ihap ni 15,000 ray mananagat tingali gyud ang iyang ihap no. Tawgon ang lokal nga bifar ani dinhi sa ato nga o pilay gahin ani Cebu kay murag wa man murag di man kamao tingay mo ihap ni siya. Pertim pangay pasaylo atong pagkataphaw nito ha. Mura man mo mao kining green so ko murag ka namang magkuwang raspakaw ang kabuot. Okay na. Ang Department of Interior and Local Government Secretary nga si John Vic Remula na ngay pasaylos publiko kagahapon tungod sa atong pulis nga mga pulis nga gidakop diha sud sa iskinita nga nagmasag simento para dapat silang panimahay. Gidakop base sa utrosan ni Nartatis, utrosang di pa kani wa pa kani kakaugbuti timbituko nito ha. Ang nagmasag simento kay ilang gidakop kay naghukas basta hadlokan aton patong interview kita ko Stevie gabi nga sus saka kuno ang kuno blood pressure kuno dakpon mo kuno naro may tubangan sa mong balay unya naghukas lang tungod kay nagmasag simento singot kayo nag-viral unya saway og maayo ang utrong way buot nga board secretary sa DILG nga si John Vic Remulla ngayog pasaylo. Wa ko na klaro ang iyang instruction. Ang nagpatuman pod nga PNP Director General ngadto siya mga sakop utros ang wasay utbo. Hanggawa ng inyong kalaki. Nganong wa man yung pandakpa na kanang wa totally naked yun. Kanang way purol. Wa man na pandakpas mga pulis. Sabi daghan na rin si mo. May pagkahanggaw gini nagunahon ako ring duha iyang pilian og di ko siya mo i-endorso ni Bangag pagka-presidente di sa Mudagan. Pero ang iyang posibleng mag-vice president or senador na butarin nyo ng hanggaw. Ang pagkahanggawan tawanan. Samtang sa laimbahin, yapay, ang katong nahinomdom atong Congressman Meow Meow. Congressman Meow Meow. Naloko na. Si Kiko Barsaga kagapon ni surrender tungod sa kasong cyber libel nga gipasaka batok ni Enrique Razon sa iyang pagsaway nga. Himo ni atong niagi mga buwan. Kagapon ni surrender human malut si og warrant of arrest si Congressman Meow Meow. Piyansa noon, piyansa si Congressman Meow Meow. Loko na. Tatawad balikan ta mga kay murag di ako'y atong sawayon nigtamas ginawa. Wa ba ka nagkakaon sa butitin bitukon sa no? Si Congressman Ahong ang resulta ko no iyang butang sa Facebook. Resulta sa investigasyon. Nganong mag-investigar pong Kahong. Na may DSWD unsa may mo parallel investigation ang sa DSWD pailang kaso ang imuha pailan Facebook.